First, you need to pray for it. Yampo sa. Lord, tagai daw ko, pwede na ko himuong close friend. Pangitai ko, Lord. Once ang Ginoo mangita niyo para ana, ihatod ka niya saktong person. Number 2, look for a believer in Jesus Christ. Mas maayo gyud nga naa gyud kay friend nga naa gyud mismos Ginoo. Number 2, active in God's word and in prayer. Mas maayo nang imong friend active sa word of God ug diha sa prayer kay in time nga makinahanglan kag pag-ampo, makaampo gyud siya nimo. Ug once imong friend man good, active spiritually sa Ginoo, ma-influence pud kaniya, madala pud kanya hinihinay. Number 5, friend nga able maka-correct nimo. Kabalo gyud mo correct nimo. Di gyud mag-flatter, dili magtago-tago. Okay lang na friend, nice man imong dress. Nya mura na di ka gihubuan og kalag si imong dress. Okay lang man nindot man imong hairstyle. Mura na di ka rocker tan-aon. Be sure nga imong friend constructive, honest sa imong life. Pangitag friend number 6, nga willing mo accept sa imong weaknesses. Ayaw tong friend nga i-judge ka. Katong taga-kuyog nyo, naunsa man ka oy, katong bitang puro ang mali nimo hisgutan, dili na healthy nga friend. Pangitag friend nga kay baloon sa imong past bad mistakes, pero gidawat ka taliwala ni ng tanan. Pangitag friend nga kabalo mo forgive. Kay wala be perfect nga friendship. Anytime makasala ka o siya makasala, pangitag friend nga kabalo mo forgive. Hinumdumi, ang imong friend can be also your teacher. Walang kakabalo, pero dakog influence ang friend sa atong life. So kung unsa nga klase ang friend na ka, inana pud ka hinihinay, puhon. Good listener pud nga friend. Pangitag friend nga kay balo maminaw, di kay magsigin lag kyaw-kyaw. Friend nga kasumbungan o problema ba. Friend nga maminaw gyud sa tinuod nga situation. And then pangita pug friend nga gawas nga believer ni Christ, the same lang mo flock, local body. Pangitag friend nga the same church lang. Kay inig Sunday maghimamat manggod mo. Kung friend bitaw nga lagyo pud kayo tog tag 3 months mo mag-meet kung nalay fellowship. Friend nga nindot nga taga Domingo na mo ingon mo Sabado pa lang friend adto ta sa simbahan ha. Nindot kay paminaon. You need godly friends for accountability. Isa sa mga purpose sa friendship, accountability. Accountability means accountable ka. Na kay tulubago niya. The more magka-close inyong friendship dias Ginoo, the more nimo ma-feel or ma-realize nga dapat di na ni siya mawala pa sa Ginoo. That's one of the mystery of friendship. The more mo magka-close dias Ginoo, the more ninyo i-value inyong presence pag-serve sa Ginoo. Kung wa kay friend man good, walay accountable nimo. Dali kay ka mawala, walay mo follow up nimo, wala kayo mangumusta nimo. Pero kung na kay friends, huy, wa nalay ka ni simba. Huy, wa nalay ko kabantay nimo nga nag-special number ka, sauna si kagkanta. Uy, sige nalay kag kuan ni nani nana. Accountability. Now, tanawa ha. 1 Thessalonians 5:11. Tanawa dinhi ang gingon ni Apostle Paul. Therefore, comfort each other and edify one another, just as you are doing. Ma-appreciate ni mo ning verse, ingon siya pag dinasigay mo sa usag-usa, pag palig-unay mo sa usag-usa, wa lang ni sa mga church members gi-address. Mas ma-appreciate ni mo ni kung naa kay mga close friends sulod sa church. Kabalo mo, na-blessing ang friendship. Tanawa, kuman si Job, na-discourage siya mga friend, kay gibisitaan siya, gi-discourage nun siya. Pero gi-pray gihapon ni Job iyang friends. Wa na usab iyang karakter, attitude siya mga friends, bisag gi-discourage siya. Tanawa, Job 42:10. And the Lord restored
Job's losses. Girestore sa Ginoo ang nangawalang Job, iyang pila ka milyon ka mga karnero, kantidad. Iyahang mga anak nga nangamatay, kabalo mo, gibalik sa Ginoo. Unya, mas gwapo pa, ingon ang Bible. Tanang nangawala ni Job, gibalik sa Ginoo when he prayed for his friends. That's accountability. The more ka mahimong accountable sa imong friends, the more ang Dios mo bless sa imuhang life. Find a friend, i-pray, pangita. Once na kay true friends diha sa Ginoo, lisod kay katintalon ni Satan sa loneliness.